RMN Listen Ring Anodan Basket Edition Kung inyong namatikdan mga kasama, medyo landong ato ang palibot kay naata diri sa gangha na gyud sa bahay mga kasama sa tuang suking tigpaminaw. Of course, live ta karon diri sa barangay 34-D ato ang syudad sa Davao. Si pangalan? Vivian Mainit po. Pagngalan daw og duha ka anchor sa DXDC, madam. Doon lang. Sige, si kasamang Joel Baray, si Marcel Moral Galve, dapat si John Duterte, si Don Pulaya, Erin Lomosbo, o si kasamang Bernard Pantaleon. Yun. So, familiar mga kasama, kini ang nagpamaton nga suking tigpaminoged si Madam Vivian. Og tungod niya mga kasama, din ta maglangan ato po siyang dalitan og pahalipay nga panudan pampaniod to. Ayan. Paksiw na dis. Siyon sa tong basket, madam. Oy, 5 ka kilong isda. Sa italong. So, paksiw gini siya in short. Paksiw gini. Di basta-basta, maay gini mo luto. Sure ball na ni. Daghan kayong salamat. Way puas nga pag-suporta sa atong sibiyahanan. O sa tanang labi na sa bukid-bukid. Kusog kaayo ning DXDC. Tungod sa mga drama o mga balita. Ayan. Na ilang ginasibya. Salamat kay kasamang Vivian. Kamu din mga kasama, ikamog kapul sa pagpaminaw. Pakusgilang ang volume sa inyong mga radio sets kay para sa mga pagsunoy. Kamu na po ang among dunggan ng matimingan. Panunan ang among idalit nga na kaniyong mga kasama. Kawan nato si Rajiman, Amy Ginita, Rajiman, Joel Viray, Tatak, RMN. RMN Listen Ring Anodan Basket Edition